Tagan jug tao. Sus mga bagaa pero bagnaang porting daghang tao ba. Pero mingaw man. May kira sugat tabi. Asa man kagikan? Dito ko nalibang ko dito kanina. Bro, posible kay mawa di ko tain ng gawas ba? Tungod siguro na sa way kaon siguro ko pamawa ko pinito. Kay wa man tay kwarta karon, ang atong ideya, may dita. Lagi nakita na ko kanina ba nga nayang butor kanina nga nagdalagman na kog cake ba? Siguro dito to padulong. Atong tirada karon, manganta ta to pra Syaro naman nung gumantog kanta. Di sila mangagda sa tuwa. Nakay ikanda mo ikanta dito niya. Pura ana, pila ray pag-ingon happy birthday walay manok. Na, ayaw anak. Di ta kakaon na ng trabaho, gulay manok. Musuko naman ang tagtungo na ng ingon mong gulay manok. Happy birthday nga mga nami. Anak, para magkakaon ta. Tara! Ay, Bi, pag-una-una na mong gamay dito, Bi. Ani dito, nakaluto ba sila kay ato i-timing ba? Ang kanta to i-timing na to. Naluto na para magkakaon ta dayon. Kay gutom na kay ba? Pag-una na mong gamay. Kaya po ng tawhana eh. May ilan nang tayo ron nga mga sayay. Hindi na ka? Sugdan na itong kanta to pa. Kakaon ta. Sige ka paabot rin. Pinituman ako. Wala dito pumaho ka kinig to. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Malay manok! Junel, sino ka matawhana Junel? Pot lang! Birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Di bay ano ba kiri bay? Tagasa di mo bay? Kamu itong motor nga ako nagit-an ganiya bay nga nagalag manok bay. Di ba diri mo to padung diri? Di ba diri mo to nagpadung bay? Ingon ka na dito diri. Taka ra magagyaw-yaw eh. Wala kang bukod pamahaw ako paniod to. Ano ka mo diri ka nanganta pakyas mo di ay?